May hapon na, Pastor. May hapon sab. Nakoy Pangutana Pastor ang unsa gani adlaw ipagpahulay ani, Pastor? Unsa ang adlaw ipagpahulay? Ang adlaw ipagpahulay igsoon iya na sa Ginoo. Unya mahitabo na ikapito ka adlaw sa semana sumala sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 8 ngadto 11. Og ang una nga nagpahulay ana ang Dios. Siya ang una nagpahulay, siya ang una nagbalaan, og siya ang nagpanalangin. Genesis 2:1 ngadto sa 3. Og kana gisugo sa tao sa tibuok nga kalibutan. Apil na ang mga dili Hudiyo niya na. Falapig son. Kanang unsang adlaw makita ng adlaw ipagpahulay? Okay. Unsang adlaw makita na ang adlaw igpapahulay? Ang adlaw makita na nimo kay gisilibrar na sa tibuok nga kalibutan ang human sa adlaw ipagpahulay. Pananglitan. Mudagan ta sa Lucas 28 bersikulo 1, Marcos 16 bersikulo 1, Lucas kapitulo 24 bersikulo 1. Sa pagkatapos na sa adlaw igpapahulay, sa nagbanagbanag na sa unang adlaw sa semana, nangadto silang Maria og wala na. Meaning to say, nabanhaw si Kristo unang adlaw sa semana. Now, unsa man ang unang adlaw semana nga gisilibra sa tibuok nga kalibutan bisag Katolik o Protestant? Domingo kana siya. Walay theologian, walay simbahan nga mga dagko nga munigar nga si Kristo nabanhaw sa unang adlaw sa semana. Ug matud pa sa Biblia nga akong gideklarar nga mga bersikulo dugay padugay, pagkatapos sa adlaw igpapahulay, sa nagbanag-banag na ang unang adlaw sa semana, so sa ato pa ang unang adlaw sa semana human sa adlaw igpapahulay. Kung gi-recognize sa tibuok kalibutan nga ang unang adlaw sa semana mao ang Domingo o mao na ang adlaw sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, mapugos gyud ang Catholic o Protestant na before anang unang adlaw sa semana mao na ang ikapitong adlaw sa semana ug mao na ang adlaw igpapahulay kay nagtapad raman siya sumala sa bersikulo nga akong gibasa. Mao nang una nga argumento. Ikaduha nga argumento. Halos tanan nga mga gipang translate sa Bible sa Roman Catholic, ilabi na sa Bisaya, na siya gibutang dia listahan sa mga pulong. Meaning to say, aduna siya dictionary sa Bible sa kilid. Ug ang dictionary sa Bible sa kilid nag-ingon adlaw pangandam Biyernes. Adlaw ipagpahulay ikapitong adlaw sa semana Sabado. Maunay giingon sa Catholic Bible sa ilang listahan sa mga pulong or dictionary sa Bible. Sunod, arita sa bisag asa nga dictionary, mismo pa sa dictionary.com o baka nga naay application diha sa mga cellphone. Ibutang ragod ninyo diha ang word nga Sabbath, mutubag na siya Saturday, the seventh day. Ibutang ragod diha ang word nga Saturday, moingon Saturday is the seventh day of the week. Ibutang ragod diha ang Sunday moingon first day of the week. Sa Biblia, ang adlaw pagpahulay gitawag ikapito nga adlaw sa semana. Exodus kapitulo 20 bersikulo ngadto sa 11. Klaro ta diha sa dictionary. Okay? Arita sa gitawag nato igsuon the oldest university or museum sa tibuok nga kalibutan, ang Smithsonian University. Ang Smithsonian University bisag sulatan pa nimo na igsuon kay nagsulat na mi anadaan unya nasa mga libro moingon nga ang ikapito nga adlaw sa semana Sabado mao na ang Sabat nga gisgutan kaniadto. So mao na ang gigod sa gitawag natong Smithsonian. Okay? Sunod, katapusan, kalendaryo. Mismo ang kalendaryo igsoon mutudlo ang unang adlaw Domingo, ihapon nimo ang ikapito mao ang Sabado, adlaw ipagpahulay. So meaning to say, walay nag-question niya na hangtod karon nagpabilin kana nga kamatuoran. Palapig John. Padayon. Ang ako lang maagawan nga asa nga teksto siya makita sa Bible nga adlaw ipagpahulay.
Okay, kato kong inganlan. Mateo 28, versikulo 1, pagkatapos sa adlaw ng ipagpahulay, sa nagbanag-banag na ang unang adlaw sa semana. Mateo 28, versikulo 1, Marcos 16, 1, Lucas 24, 1. So, mabasahon nimo diha, mabasa nimo ang adlaw ipagpahulay, mabasa sad nimo ang unang adlaw sa semana. Nga gisilibrat sa tibok kalibutan nga pagkabanhaw ni Kristo nga mao ang Domingo. Follow up. Salamat, Pastor. Mawalan to, Pastor. Daghang salamat usab sa imong pagpangutana, Igson. Okay?